Dili gyud ko maibog og mga tawo nga daghan kay friends. Daghan mga barkada. So, Kay ngano, deliver mo ko buo. Magunay-unay ra na sila. Ginoong manok kala. Bahala gamay ra kog circle of friends. Importante mga tinuod. Og dili plastic. Daghan tuod. Paglingkod nimo, kalibak na sa laing tawo. Bantay lang ka. Kay inigtindog nimo, ikaw na po'y libakon ana. Ingon ana ra na oy. Sila amigo kayo pagkahuman gaunay-unay ra pod. Ede. Balakag akong barkada usado ha, tulo opat lima. Okay ra. Mahibal-an man nimo ang mga barkada nga walay sayod. Mahimulsuhan man nimo ang mga barkada nga dili maayog mga batasan. Kay sa inyong grupo, imbis mga tawa, magchika-chika, ang ilang himuon nga tabi, kinabuhi man sa uban. Oy, peligroso na. O kinaaman ka diha, kinabuhi pa sa uban ang giistoryahan. Pero ikawala na nimo, bantay lang ka. Kay basig ikaw na gisunod nila. Nang ayaw yun, oh, kaibog-ibog anang daghang mga barkada. Nga sa, bilib po ka na nila, no? Naglahutay man pod. Nagdugay man pod. Miskag nag nilibakay na. Miskag nagunay og dinautay. Nagdugay man pod ilang banding. Uy, ka-unhealthy. Ka-toxic sa friendship. Ay, bahalag wala na lamang ko'y barkada. Basta dilingon ana, makasasala na ganita. Natunong patas mga barkadang manghilabtanon kaysa kinabuhi sa uban, mga plastic. May pamupang dauba. Ay, di ka ba kabalong, di ka kabalong mutaga? Ay, dula-dulaan na kas kapalaran. Labi naghuyangon ka? Naka sa grupo? Ikaw ra goy, ilang kalingawan. Mura ba ka ginoy-noy nila ba? Sinyales na gyud ni nga gulang-gulang na gyud ta mga day. Kay naka-filter naman ang atuang mga friendship. And then daghan ang dili ganahan nato nga mga barkada nga suod nato sa una. Kay dili naman ta mauto-uto nila. Dili naman ta nila pwedeng libakon. Di naman ta pwedeng yanu-yanuhon. Kay naka-learn naman ta sa atong lesson. Munang naghinay nag-back out ang mga plastic. Katong gaduha-duhag, plastic ba sila sa imuha og dili? Eh, ga 50-50 pa. Kung mubiya ba. Pero katong nilahos og biya, automatic, mga plastic to sila. Kanang nagpabilin diha sa imong kiliran, maugunay tinuod nga higala og barkada. Og lain nga sinyalis nga mahibalo ka nga tinuod ni nga barkada. Nawungon man gyud ka. Naa kay sipyat. Nawungon man jud kag ingna man jud ka nga day di gud ni mao ang imong binuhatan. Ayaw gud ni buhata kay madaot lang ka. Dili na siya mo istoryag patalikod sa imuha. Kana mga plastikon. Mis kagahibat ng imong nawat. Ng imong lipstick gakampat. Ng imong shadows o mga blush on. Dili mo bagay kay lagom ka. Sige na kong yes. Nindot ka day. Guwapa ka day. Ah, kana mga plastic. Puro palami ng ilaha. Oh, kay na may madaw-daw. Na may makuha sa imuha. Makabenepisyo man. Maunang palamian. Pero kung wala na'y madaw-daw, human ang ilang transaksyon, naluwas ng mga panulay, na-enjoy na nila ang mga benepisyo nga mahatag nimo. Kaya mga panulay mang dagko, hinay-hinay nagkawala. Hinay-hinay kawala, di na paramdam. May pa mga kalag, kay mo padamgo pa. Onya, ang nakapait, kung magkalisod na, magkaingon-ingon, mabalik sa imuha. Boy, set! Sulaig, balik! Birahon ko ng alingagngag sa imong bilahan, wag ako! Balik, gakalisod na. Balik na. Pawala-wala na yun. Ah! La. Ingon na day, kapoy sige, pangasaba day diring dapita day, oy. Lagot ko ninyo ha. Na! Tarong nga kay, lightan ko niya mga palobyan, chop.